Aron dili mahitabo ang kagubot sa masanaytabo sa demolition sa Apas, buot ni Mayor Michael Rama nga itugyan na lang sa Kapitolyo ang tanang luna sa lalawigan sa Subo ngadto sa Dakbayan. Leslie Caminada Vistil, Sugid Limi. Challenging the province now. Because so many properties now, okay, are now in and still around, owned by province. They can turn it over to us. Kini mo'y hangyo ni Mayor Michael Rama ngadto sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo. Matud pa sa mayor nga kun mahimo, i-turn over na lang kanila ang luna aron usab ilang mapagamit sa mga Sugboanong nagkinahanglan og kapuy-an. We are not intending to sell it. We are intending to help the occupants. Turn it over to us. Because there was already that year it was supposed to be donated. But I'm just wondering how come, did you know what happened? Nagtigtagbo si Mayor Rama sa mga sakop sa City Legal Office aron ilang pangitanog paagi nga masettle ang nahitabo sa Apas nga demolisyon. May deklarar si Rama nga angayan siyang manggilabot sa demolisyon. Matod niya, siyang mag-atubang sa problema sa peace and order o congestion kung anha naman nimuyo ang mga biktima sa kadalanan. They should. Because that's not only a problem on relocation. It becomes a peace and order problem. It becomes a general welfare concern. It becomes a civic concern. That's why the province of Cebu should also be involved. Should not be reaching up to this point. Leslie Caminada Vistil, News 5. Sama og dunay mall show kay napuno man sa mga Sibugaynon ang Kapitolyo sa Zamboanga, Sibugay nianang paggagabi sa Pebrero 26 alang sa Congressional Night. Kini ang katapusang gabi alang sa kasaulugan sa ika-13 nga tuig sukad na himugso ang maong probinsya. Ang Congressional Night gipalayuhan ni Zamboanga, Sibugay 2nd District Congresswoman Ann Hofer diin duna kini titulo nga Kaskas ug Kasikas. Ang mga batan-ong Sibugaynon mo'y unang mipasundayag sa ilang mga talento sama sa sayaw ug pagkanta. Nahugyaw sab sila diyang mipasundayag ang Sugboanong human beatbox artist nga si Jenny Tapales o mas na ila nga si GMTFX. Gipangkiligsab ang mga batanon ug ang mga batanon kaniadto diyang misaka na sa stage ang pipila sa mga rising stars karon nga silang Jem Cubil, Monica Sakay ug si kapatid star Benjo Leoncio. Nadungagan ang mga pahiyom sa mga Sibugaynon diyang gitapos ang kagabion sa fireworks display. Dakaangkon og dakong samad sa iyang ulo ang usa ka habal-habal driver dihang gibundalan kini og bato sa 16 anyos nga batan-ong lalaki. Nasuko ang mga batanon human bugal-bugali ang iyang inahan sa habal-habal driver. Ryan Sorote,
Sugin Limi. Sama og naligo sa iyang kagalingong dugo ang habal-habal driver nga si Melchor Binigay nga tagalungsod sa Konsolasyon. Naigo kini sa iyang wala nga tampihak human kini bunali og bato sa 16 anyos nga tinunan sa high school. Way pagbasol ang mong batanon sa iyang nabuhat alang sa inahan. Bugal-bugalan ko. Oh. Gibugal-bugalan ko, anak. Dihagay kong banaw siya, respetab. Dong, makuhaan ko dong, mo sakay ko ang, di ko sakay dong, kay taga-diri na ko. Ha, nagkuhan-kuhan na yun siya, dihagay akong banaw. Gika nagduag basketball ang batanon og dihang iyang nasugatan ng iyang inahan kinsa mitugan sa gibuhat ni Binigay. Dali kini nga mikuhag bato og giputo sa t-shirt dayon sung sa habal-habal driver. Gida sa tambalanan ang samdang driver og iyang gimakak ang pasangil nga iyang gibugal-bugalan ang inahan sa batanon. Kung mama niya atong laki natin, no? Kilibutan sir, masayro na ba ako sir, habal-habal sir. Nagunitan na sabdayan sa mga pulis ang 16 anyos nga nagbitbit og bato. Yol, bisa mo bugolas mama nako. Tanaw ko ni buhat kay mandugog. Dihagay kong banaw, huwag siya, respetab siya akong banaw. Ito ko ba nga kanilang nuogi ana na bitaw. Yun na amadi ay. Ryan Sorote, News 5. Posibleng mataksak sa serbisyo ang usa ka pulis sa lungsod sa Konsolasyon human nais kapuhan og usa ka inahan nga piniriso ni atong Lunes. Andrea Patenia, Sugin Limi. CPO-1 Julius Patak, ang Warrant Officer Chief Intelligence Police Non-Commissioned Officer sa Konsolasyon, mao'y posibleng mataktak sa serbisyo. Niatong Domingo na dakpa ni PO1 Julius Patak ang suspect na si Janisa Lumantaw, pinasikad ni ining warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Estela Almacinco tungod sa kalapasan sa Section 11 sa Republic Act 9165 kun ang pagkupot og illegal nga drogas. Pagkalunes gidaki ni ngadto sa korte aron i-commit na unta apan wa na sila nakaabot sa cut-off time, mao nga nibalik na lang sila dinhi sa police station apan atol sa ilang pag-abot nihangyo ang suspect na kun mahimo magpatutoy usa siya sa iyang anak nga magsuso dinhi sa gawas sa police station. Nasayran nga nabiyaan ang maong piniriso sa gawas samtang nagpatutoy kini sa iyang anak, mao nga nakahigayon kinig eskapo. Midepensa si PO1 Patak nga di siya ang mihatag og pagtugot sa suspect nga magpatutoy sa iyang anak, kay gi-turn over niya ang piniriso sa on-duty desk officer nga si PO2 Socrates Borinaga atol sa ilang pag-abot kay aduna siya'y tambungan nga conference. Ang among magun kuandere is multitasking. Desk officer at dealer. Buhagi yung posisyon. Natapos na yung trabaho ato, sir. Oh, natapos ko lang ang trabaho na ko, natapos during sa aresto pag-blatter mo, ginayabang procedure. Matod sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon nga na-report na niya nga tukang Cebu Provincial Police Director Noel Guilliamac ang insidente ug karon gisugdan na nila ang ilang investigation report aron mapasakaan og kasong administratiba ang mga mapamatud ang sad-an. Pa-explain naman nato kaniya na natay formal investigation. Unya definitely we will be recommending for a pre-charge evaluation those responsible. Gawas nga nakaiskapo ang suspect, gipatubag sab ni Oriol ang iyang mga sakop kun nganong wa kini makuhai og mugshot. We have the designated nga kanagyong mo kuha sa mugshot o sa mo ang fingerprint in the person of PO1 Kaputulan. Matod sa hepe sa Provincial Intelligence Branch nga kasong grave misconduct ang posibleng atubangon sa mga sad-an ug ang maong kaso mahimong makapatangtang nila sa serbisyo. Dugang sa PID nga bisa ng hepe sa Konsolasyon Police, posibleng dunasay tulubagon sa maong hitabo. One factor to consider in the investigation is the command responsibility. Tanaw nato kung naabay na-commit sa na lapses ang atong Cebu Police. We'll also be willing to face any investigation, but on my part, sa atong istasyon nga, ato man ang i-actionan. Di pasabot sab ni Albutra nga unahon unta sa mga pulis ang ilang loyalty sa ilang trabaho kaysa sa kaluoy ngadto sa mga dinakpan. In the service of police sa police functions, mo na itong gitanaw nga ang atong emotional considerations sa atong hadapan should be separated sa atong actual work. There are times na kanimo makapahamak hino nato. Andrea Patenia, News 5. Arestado ang magtiayon nga taga Negros ug usa ka gituohang supplier og marijuana sa usa ka joint operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 ug Balamban Police Station ganihang kadlawon. Gila ang mga nasikop nga silang Leonardo Capol ug ang magtiayong Jan ug Rufa Servito. Ang magtiayong Servito nga biyahe gikan
gibiyahe lang paingon sa lungsod sa Balamban aron mamalit og marijuana sa supplier nga si Kapul. Gawas sa 1,000 ka pesos ka kantidad sa pinaugang marijuana nga gipalit sa posted buyer sa PDEA, nakuha sab kining dagkong mga 7 ka rolyong pakete sa dried marijuana leaves nga dunay gibugaton nga 12.5 kilos ug ang estimated value dinhi mukabat sa 50,000 pesos. Pangitaon sa mga sakop sa PDEA 7 kung asa ang plantation ni Kapul aron isunod nila ang eradication operation. We're still looking into we're still investigating if he does have a marijuana plantation. But if ma-confirm na to, sir, ato din approach. Yes, we're going to approach. Gipaibaw ni Toledo City Police Chief Inspector Michael Bastes nga nagbisita na niya sa Tambalanan ang kapitan sa barangay Captain Claudio, Toledo City nga si Alex Alquesa ni atong miaging Miyerkules. Kay numduman nga samdan si Kapitan Alquesa samtang namatay ang kapuyo niyang si Konsehal Irene Wamelda human sila banhigi sa barangay Dumlog ni adtong Lunes. Matud ni Bastes, dili pa makasulti si Alquesa apan gisuwat niining na ang gidudahan ra gyud niyang nagdumot niya mao ang iyang gikihang treasurer sa ilang barangay nga si Marlene Gonzales ug ang treasurer sa barangay Subayon nga usa ka Maria Lina Diaz. Dugang ni Bastes, nakadawat siyang taho sa Toledo nga aduna gyud buot mo patay ni Alquesa. Gipabaw sab niini nga padayon ng ilang manhunt operation sa gunman sa krimen nga ilang nailhan. Sige po tagmanhan sa atong suspect. Then, until atong lakpan, coordinate na tanan sa mga intelligence personnel sa probinsya, ingon man sa atong sa region.